Viral karon ang video nga gipakatap sa usa ka netizen di nakuhaan niini sa akto ang aktibong pagkahagbong sa mga gagmayng bato ug daw mga balas gikan sa usa ka pangpang sa lungsod sa Sogod, amihanang Sugbo. Makita sa buong video ang paspas nga pagdahili sa yuta nga nasusamang busay o waterfall subay sa gipadayag nga komento sa pipila ka mga netizen. Dali usab kining nakaani ug kabalaka online. Sa pakisusi sa MyTV Cebu News Team, among nasayran nga ang nag-viral nga dapit nahimutang sa sitio Imi Barangay Damog lungsod sa Sogod sa lalawigan sa Sugbo. Personal nga gibisita sa among team ang maong dapit, di na among naabtan ang susamang sitwasyon sa nag-viral nga video sa social media. Ug dinina namo nakahinabi ang area foreman sa La Puerva Construction nga si Antonio Ducay. Di niyang gihatagan og katin-awan ang nikaylap nga video online. Dili to siya sir ingon nga kwan sir gatagak mi sa ibabaw na itarbaho mo sa ibabaw sir nga gitagak na mo ang mga tapok dito sa ibabaw kay gaway dining mami aning sitwasyon na sir. Gitagak to mo mga bato sir pagkatapos ikaw magtagak sa bato sir kana mo ingon sila nga murag landslide dili siya landslide sir. Kana nang kinalasan sir nga tagak na mo sir nga murag magdagayday ang mga pino sir. Kay amo na dring giway dining area sir kay naglikit na sa ubo sir. Sumala kaniya, usa kini sa padayon nilang gibuhat nga trabaho aron magpabiling luwas ang lugar gikan sa mga dagkong bato panahon sa pagdahili sa yuta o landslide. Dugang pa niya, matag adlaw nila kining gihimo nga sobra sa 8 ka higayon sa usa ka adlaw gikan sa alas 8 sa buntag hangtod alas 5 sa hapon. Karon sir maghug mi sir. Sir. Jess na ni ron. Ay kaduang hug na mo. So kato ganiha 5 to kay 5 minutes. Dugang pa ni Dukay, himon matod pa nila kini nga sama sa Banawi Rice Terraces ug human niini butangan kini og pin ug net aron malikayan ang pagkahagbong sa mga bato. Subay niini nagpagawas na usab og pamahayag ang lungsod sa Sogod ug gikumpirma nga ang pagkahagbong sa mga bato resulta sa usa ka controlled slope scaling operation. Usa ka pamaagi din gitangtang ang mga luag ug delikadong limestone rock sa pangpang. Sumala sa tinugyanan sa lungsod, naghimo na sila og mga lakang aron masiguro ang kaluwasan sa mga muagi sa maong dalan, sama sa pagbutang og mga signage, pagdestino og mga traffic personnel ug ang temporaryong pagpahunong sa mga motorista samtang gihimo ang operasyon. Nunot niini, gihangyo sa mga otoridad ang publiko nga magpabiling kalmado, mutuman sa mga lagda sa trapiko, kanunay nga mag-amping ug likayan ang pagpakatap og mga dili beripikado o wala mapamatud ang impormasyon. Kini si RD Morales, alang sa MyTV, Cebu.